Wala na hadlok si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM sa iyang paghawa sa Pilipinas alang sa iyang official visit sa Canada. Loyo sa nagparayong rally sa INC kon Iglesia ni Cristo. Sa ambush interview kang PBBM, gisulti niining walay record sa kagubot ang INC sa bisan sa mga miaging lihok protesta sa grupo. Apan matod sa Presidente, iyang gikabalaka nga basin ug masudlan ang INC ug mga individual nga mao hinuoy magpasiugda sa kaguliyang. Ato maminawon ang tipik sa pamahayag ni PBBM. Ang iglesia, pag nag-rally, kahit napakarami, hindi sila nanggugulo. And that for me was the main concern that somebody might get hurt. Ang problema lang namin is that merong informasyon na siyempre merong mga mag-infiltrate, mag-agitate. Yun ang inaalala namin. Samtang anak karon sa Canada, si PBBM gibutang karon sa Presidente isip caretaker sa nasod sila Executive Secretary Ralph Recto, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ug Labor Secretary Francis Tolentino.